to my guys. It's me again, your Mama Yula. As I've mentioned before, English. As I've mentioned before, mahilig tayo sa mga minimal na gastusin. So, today, we are going to make suman dinumugan. Kaila mo, ana? Only Bisaya, kaila na. Tagalog, I don't know. Okay? See you guys later. Papakita ko sa inyo ang saon, ang process, the ingredients sa suman dinumugan. Okay? Bye! So next guys, ato na siyang ibutang ani sa dahon. Pero kinahanglan gamay ra atong pagbutang kay mo expand pa ni siya mutubo. Okay? Ang pagbutang niya, like this. Okay. Kita niyo. Atong kuan ang sigasilid. Diba? Hindi dapat pa opposite ang pagpo like that. Diba? Ano nyo? Guys, nakikita nyo ba iba-iba? Lain-lain ang kuan sizes sa sumay. Depende na siya sa kuan cut sa dahon, sa kadakpon po sa dahon. And kanin siya guys, mauna na siya ang gimix nga saging, bugas o lube. Yeah, by the way guys, ang bugas kung wala mo kanang panggiling bitaw, galing na siya bisayang giling. Pagaling, pwede rin ninyo i-blend. Kung layo mo kayo sa merkado, pwede rin ninyo i-blend ang bugas. So, para sa amo, i-blend na mo ang bugas. Diba? So, tanawa guys, ang pagluto. Dapat pa-opposite ang pag. Anja, don't worry, kada nara na mo siya gibutang sa lamisa, pero limpyo na yung lamisa guys ha. Limpyo ni siya. Ito na ang last guys. Ito na ang last. Yan. Nakaka-green. Nakaka-green ang utak. Muna na siyang last guys ha. So, ato na siyang and then ning gawas. Laina oy, ning gawas mura siya kuan. Atong otruhon guys, kay ning gawas ya guys oy. Like this. Transfer. Ang tulog ko. Mungkin ni siyang effect guys, munang ato siyang panununa. Tawag gani atong panon ang atong panundaan ang mga dahon. Onya, ato siyang bugkoson according to size. More of the flag ceremony. Fall in line according to size. So, size matters. Katsa. Hansa? So, mauna ni guys, ato ni siyang i-hiktan o kabalo na mo. According to size, ito pirme. Ang pagikot. Niya din sabay tumoy-tumoy siya guys. Like this. Mura siya kuan no, excess joke. Mura siya kuan guys. Okay rin na siya, matilapan naman po na siya. Unya maluto naman na siya apil. Na mga excess guys, lami man po na siya. Next, di ba? Tag-as ya guys, oh. Maglami di siya kaayo kay tag-as. Tag-as ni dako pa jud, no. Oh. Mahalin jud ni. Bitaw guys, di bitaw ni baligya. Pero inigkaon na mo ani guys, maglumba jud mi. Mangita jud magdako. Pilion ginagdako, di ba guys? Nana jud tanan, mamili ba jud dako. Na bitaw kana day mga mamalita o mga sa unsang palitunon mag-image kanang dako-dako ng be kay kuan lami, di ba? Dako siya guys, oh.
Na ato pag ipare sa gamay, mura og maulahi jud siya pili unya. Other giant guys like this. Diba? Mura sila kuan bitaw magtiayon nga labing kayo hugging each other ang pagbugkos. Hugging each other ang pagbugkos guys, or like this. Na po to, no, diba? Through thick and thin, no one will give up. Next, this one. Diba? Na mga pitit nga mga size bitaw kay cute. Oh, cute kasi siya. Mura to sila mga children, no? Cute kayo. And then this one. Guys, okay ra dyan ang mga nanay-nanay dyan. Pinapanood dyan na siya later. Lami gyapon na siya. Kung unsa ka lami ang sulod, lami ito ng gawas. Nana na siya, guys. Pare-pareha lang ng lasa. Cuts. May nga kong kuhan. Guys, ato siyang ibutang ane para di siya tanto mahumol dito sa atong butanganan sa lutuan. Of course, height matters. Joke. Bitaw, guys. Joker na siya, guys, sa basig ma-DSWD ko. DSWD ba? DPWH. Guys, ato ni siyang matang fall in line. Fall in line. Dapat nasa ilalom ang mga tag-as. Diba? Ilalom ang mga tag-as. Like this. Ana. Ay, ano na siya. Kami carry sa cute. Ana. Kaya ibutang mga taas-taas sunog height, diba? Sakto ra siya nga pagkabugkos, guys. Murag loving-loving, badili tantong hugging each other kay makakuan na puntaan na. Makagawas sa pandi na ko, diba? So, dapat, ano ko siya? Ang saktong hugging lang kay. Pero tipo kabuot ang atong gaksanay. Makuot punta. Kaya taps anak, guys. Sakto rin siya pagkahug like this. And then, we will go there. Out the back. Put this one first. Una, para din siya mahumol. And then, yung patong. Lagi. Ay! Ay! Patong, guys. Kahoy itong gamiton, guys. Aside sa tipid, humot siya. Humot. Diba? Mahilig at humot. Di mo kaya itong humot, guys. Ang humot. Humot. Ito itong sinugbang baboy. Marami gada. Gada yung nagkuhan. Gadagan. Nag-asara to dapit. Diba? Like this, oh. Tipid-tipid din pag-minsan. You know, pandemic. So, like that. And then, kaya ito gamay tubig, guys. Yes, mo. Ngita ko kabo, guys. Yes, we put water. Kani siya, preheat. Wow, oven. Preheat. Preheat water ni siya, ha. Enough lang. Wow. Fireworks, guys. Merry Christmas, everyone. Oh, Happy New Year, guys. Oh, diba? Let's add more water. Happy New Year! Mura dyan may naghilis o ganang baboy. No? Buto-buto dyan siyang effect. Like that. Add more 3 kabo of water. Preheat na ni siya, ha? Dinira po na mo siya preheat among inini tubig. Kay tipid-tipid din tayo minsan. You know, pandemic. Humot ng jud po ang kahoy, guys, basta magluto. Humot jud siya. So, man na. And then, wow, init siya, guys. Ay, mangita tag-trapo. Hindi siya mapunit. And then we cover. Let's cover like that. And let's wait. And so, guys, the waiting game begins. Wow, char. Or pag Hunger Games. See you guys later. Inigluto. Mayong gabi sa tanan. Naabutan mo gabi diba? Ini ang pagluto sa dinamugan. Abutan ng 24 hours. 1 hour daw niya siya, guys. Pero unsaon taman jud niya kahoy man o niya open air. So, wadyoy abaw lang. Muna na siya, guys. Ulo, oh.
Katong itong mga excess baggage, mga excess baggage, let's tilaw. Lami na siya. Lami na siya, guys. Punting tiis na lang. Diba? So, dito mo reklamo, guys, ha? So, guys, luto na siya. Magtilaw na ta. Okay? Unsay lami sa among dinumugs din. Nara siya, guys, oh. So firm. Firm na malambot. Basta, combination. Diba? Humok. Diba? By the way, guys, ibutangan naman siya sugar. Pero kung ang saging, tamis na siya, okay lang din nabutangan ng sugar. Meat, guys. Meat siya, guys. Solve ng pamahaw. Ano yung pamahaw, dala, snacks. Anta, guys. Lamit kayo. Thank you guys for watching. See you on my next video. Bye!